Duha ka mga bagyo posibleng mag-abot sa Philippine Area of Responsibility karong gabii matod sa PAGASA. Usa niini nahimo ng usa ka super typhoon. Ani ang report. Ng usa ka super typhoon ang bagyong Ophel samtang padung kining mo landfall sa mainland Cagayan karong hapon matod sa PAGASA. Subay niini giisa na ang mga wind signals number 5, 4, 3, 2 ug 1 sa mga dapit sa extreme northern Luzon, central Luzon ug southern Luzon. Matod sa PAGASA, posible pa kining mo landfall pag-usab sa Babuyan Island sa sunod adlaw. Hinoon, way direktang epekto ang super typhoon Ophel sa Kabisayan. Apan karong gabii, posibleng musud na usab sa Philippine Area of Responsibility ang tropical storm nga nailhan sa pangan nga manyi. Sa pagsulod niini sa Philippine Area of Responsibility karong gabii, pagatawgon kini og bagyong Pepito ug mosaka ang gikusgo niini ngadto na sa severe tropical storm category. Pipila ka oras human makasud sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Pepito, posibleng may mga dapit na sa Eastern Visayas ug Southern Luzon ang malakip sa mga wind signals. Matod sa PAGASA, menos hinoon ang kahigayunan nga may fujiwara effect nga mahitabo kon ang paghigop sa mas kusog nga bagyo sa laing bagyo. Because ang distance biya sa fujiwara effect is 1,400 kilometers or below. Diha magkaroon ng fujiwara effect. Apan sukwahi sa bagyong Ophel nga way direktang epekto sa Kabisayan, ang bagyong Pepito adunay posibilidad nga mo landfall sa Eastern Visayas sa di pa mosaka paingon sa Luzon area. Ibig pasabot if mag-southward ang kanyang movement, so possibility ang landfall nato is mas ubos sa ibig sabihin northern Samar or diha sa may portion of eastern Samar because of the cone of uncertainty. Samtang gitataw usab sa PAGASA nga wa pa nila hingpit nga isalikway ang posibilidad nga mamahimo usab nga usa ka super typhoon ang bagyong Pepito. Ang nakita nato typhoon category so far sa atong latest track, no, forecast intensity mo abot og typhoon category. So, kusog-kusog biya ang typhoon category SAD, makakabot kini sa signal number 4. But rapid intensification and possibility to super typhoon is not yet ruled out. Example nato si bagyong Ophel, typhoon din nahimo siya super typhoon. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.